Giawhag sa Provincial Commission on Women ang mga kandidato sa umalabot nga piniliay nga tutukan ang hingpit na pagpanalipod sa kababayen-an. Matod sa PCW, usa ka development issue ang pang-abuso sa kababayen-an tungod kay makapugong ni sa ilang paglambo. It is not just a battering issue, domestic violence, but it includes all aspects. Health issue, economic issue, human rights issue. Girekomenda sa PCW ang pagpanday og mga lokal na ordinansa alang sa pagpalig-on sa violence against women desk functionality o sa gender and development focal system sa matag lungsod ug syudad. Apil niini ang paghimo og permanenteng VAU desk officer positions sa matag barangay aron dili na sila mailisan inig usab sa liderato sa barangay. Naana sila di kina-train naman good aron mapapadayon gyud ang ato ang mga programa, ato ang mga polisiya. Sa datos sa kapulisan sa Negros Oriental, misaka ang kaso sa VAU sa probinsya gikan sa 437 kaniadtog 2023 hangtod sa 448 sa 2024. Matod ni PNP Women and Children's Protection Desk Chief Police Captain Helen Grace Alderite, misaka ang kaso tungod kay dili na mahadlok mo report ang mga kababayen-an sa mga kaso sa pagpandapat sa kapulisan. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa PA alang sa MDCV.